Yes mga ka-idol, aniya na usab kita mga ka-idol. Ibalik na usab mga ka-idol ang inyong idol mga ka-idol, Renz Bistag. Aniya na usab kita mga ka-idol aron sa paglingaw kaninyo mga ka-idol. Kung ikaw nagproblema tungod sa imong mga problema, ayaw na ka nagproblema ha. Kung ikaw karon nagproblema sa imong utang, ayaw na pangutang. Aron wa na'y problema. Kasakit huna-hunaon. Kung puros ra kasakit ang atong huna-huna, kapait huna-hunaon. Kung puro lang kapait ang atong gihuna-huna, kung ikaw nagproblema sa imong uyab, ayaw na panguyab. Aron wa na kay problema. Kung ikaw adunay kaguol sa imong kinabuhi, ikatawa lang ka na para mawala ang imong kaguol. Mao ka na mga ka-idol? Di man dyan nato malikayan mga ka-idol nga mag-uol ta. Tungod kay sigir man dyan tang pag-uol-on dyan mga ka-idol. Ayaw na pag-uol-guol mga ka-idol. Pero mo na giingon mga ka-idol, luyo sa kagul-anan adunay kalipay. Pero sa tumang kalipay mga ka-idol, adunay nagpahipi nga mga kasakit mga ka-idol. Kung ikaw karon nagmagul-anon, ikalipay na mga ka-idol. Sa ulay mga kaadlaw mga ka-idol, mag-uol rizapon ka. Ang tambag na ko ni mo mga ka-idol, pag lipay-lipay na lang mga ka-idol. Dili natapos ang atong istorya nga mga ka-idol. Istorya nga walay kapuslanan pero makatawa o ginagmay mga ka-idol. Sa sunod higayon mga ka-idol sa atong panag-uban-uban diri sa kahanginan mga ka-idol, sa atong YouTube channel mga ka-idol. Angin ninyo mga ka-idol. Huwag ayaw kalimot sa subscribe mga ka-idol, comment, like, i-share ang atong video mga ka-idol para daghang malingaw
o magkuol mga ka-idol. Para man dyan na mga ka-idol. Wa ka nalingaw mga ka-idol. Nag-uol dyan ka mga ka-idol. Dili man dyan tanan duha mga ka-idol. Kasakit o kalipay mga ka-idol. Kung ganahan ka mga ka-idol sa kasakit, go. Kung ganahan ka sa kalipay, dayon. Pero mas maayo mga ka-idol nga adto isa ta sa kasakit mga ka-idol. Ang sunod anak moingon sila mga ka-idol nga adunay kalipay. Bye-bye mga ka-idol.